May adla na itong mga silingan. Pabugnaw ta diri sa Rollator Park. Himutang ni sa Cave Springs, Georgia. Daghan kay diri mga tao atong adlaw. Domingo ni. Unya gi supplyan ni sa tubig nga gikan sa tubod. Mainom mga kuno. Hawa. Tanawa unsa kadaghan tao diri. Perting daghan na sakyanan. Napagid sila yung mga cottage diri nga pwede mo magsugba-sugba. Ana bugnaw ka yung tubig diri. Tinaw pag yun. Be, musaon ta be. Pak! Mura lagi ko ang itugnaw eh. Pakaron ing nila gula mo tanaw. Pasiplat. Pero pasiplat ko nagamay gad. O dihang dapitan na po na sila pwede nilang layat-layatan, mga bata, mga tiguang, o kanang ilang sapa-sapa. Gikan yapon na tubod. Karon musud sa ta sa langob-langob, Cave Springs lagi. So gikan sa langob. Ana putin gamay ra man hinuona na abili mo dako kayo pero nindot ra pud sa sulod. Taas pud ba? Mao na iyang kisame or ang cave ceiling. Tao mag picture ana. Ayan, diha padung tas gamay nga buhok. Unya diha mo kinahanglan jud ka mo pungko. Kung taas kay ka nga tao, kinahanglan siguro yung kayo magkamang na og sa dihang dapitan ana poy dako-dako nga lugar nga pwede na ka makabarog. Lingaw kay yung lugar raw makaingon jud kang pagka-epektibo mga silingan.